Banwa, no, ang ating Christmas song. Daw kadali ang banwa kang panahon, no? Ang Disyembre, bulan dya kang diyang ni Jesus Christ. Actually, ang Disyembre, na dya bulan, kay man si Jesus Christ, amo banwa ang gift kang Diyos or ni Heavenly Father sa kalibutan, no? Kinanglan gid man banwa matabo ang ginatawag plan of salvation. Nga kung iba kadya mamangkot ngandot nga Dios tana ginalaw na kulingan nga magpalansang, no? Andot nga Dios tana andot mapalansang ka sa krus. Tigaring hindi matabo ang the whole plan of salvation kung hindi tana magpalansang. Mga kabyanan, hindi matabo ang plan of salvation kung hindi tana magpalansang. Hindi matabo ang plan of salvation without Jesus Christ. Mga pinalangga nga tagpramati. Kaya man ang unang prinsipal kang karuwasan, idyan na tawag banwa ang ginatawag freedom. Freedom la. Nga ana principle is, you have given the right to choose between a wrong and right. Now you are given a chance to choose between wrong and right. Because of free agency, mga kabyanan, nga ginatawag. Pag gusto ka kung demonyo imo sundon, no? Pag gusto ka kung Diyos imo sundon, kung demonyo imo sundon, hindi tanap mo pwede paggan ka Ginoo nga, hindi. No? But still, ang teaching ragyan, still ang preaching ragyan, ang teaching ragyan, andyan ang simbahan to teach, and dependis tao to obey. No? Kay man makabyanan, wara tigratawag nga obedience, kung ang tao ginbunag lagi rin nga mayad. No? Wara ti dapat ikaw isimba, wara kaw ti dapat i-preach, wara ti pastor, wara ti pare, wara ti simbahan, overall, kung ginahimo mo tanan, because obedience, nga bisan gina-preach ang gospel, bisan may pagsimba ka mo, kung wara ti obedience, it's just like mga kabyanan nga ti, why mo, wara ti Diyos, mga kabyanan, no? Ang obedience amo nagapaluwas kang taho. That's why if you obey the commandment, mga kabyanan, ginbayaan mo ang sala nga buruhaton. Di ba mayor kasi bari ko perto? Ginbayaan mo ang sala nga buruhaton. Meaning, you obey the commandment. Andot naga-obey kita kang commandment, kaya amurang biri, basic principle kang plan of salvation. Hay ko lang tao rati freedom, andot kag dunaran nga mayad, andot kinanglan mo pa may simbahan. Kung lang tao dunaran nga mayad, andot kinanglan mo pa may preacher. Andot kung dunaran ang tao nga mayad, andot kinanglan mo pa magtudlo. Kag ang ginatudlo mo andot naga-exist ang Biblia. Kaya ang Biblia amura ang commandment. All of this makabyanan, plan of salvation, ngang salvation, ma-attain kang sa tao, maluwas ta na kung ginasunod na ang commandment. Kay man, hindi timo mahambal, nga ana timo kang Ginoo, kung wala ka nag-obey, kag magsunod, tana kang ana ginahambal nga magsunod. Kung rigto timo kasunod sa yawa, kung rigto timo kasunod sa demonyo, nga raka kamabagay na teach pero daw hindi makita sa personal tanga kabuhi nga nahimo taga pamangaw panglinti bangaw pamuyayaw adlaw-adlaw iwa ay giti reform, mga kabyanan, no? Ang tao gina-encourage to be humble, no? Ang tao gina-encourage nga dapat mikta na before magtubang sa atubang ka Ginoo. May natawag ng meekness, no? Mga pinalangga nga mga tagparamati na amurang ginatawag plan of salvation. As
We said, I am the light, the truth, and the way. Ura kuno ti isara nga makaabot sa amay, sa gidarian kamay, kung hindi bangad ka na, meaning ta na makonsider nga mediator, meaning ta na makonsider banwa nga savior, kag aten nga redeemer. No? Mga pinalangga nga mga tagpramati. So, ang pamangkot nyo, andot kinanglan kang Ginoo magpalansang sa cross sa Diyos rentana, because that's part of plan of salvation. Nga kinanglan mo i-work out ang imo kalwasan, mga kabiyanan. Di ba? O, ha? Ano kakatabo sa kalibutan kung Christmas? Rigyan tanan-tanan nga mga bisyo gagwa. Ga-out kita sa ginatits ka natin nga dapat himuon, mga pinalangga nga matang paramati, because that is the dictate of the world. Ba nagpastor man si Pastor Mingo? Pero kung gusto nyo magsunod kamayad nga panggobyerno, buligan nyo taho nga magdaog nga mga nanlad ni Nunong di mapilis. Regyan sa banwa kang si Basti, nga nagakuon si Nunong di mapilis sa ulugon tagid ang Paskwa, nga may pagpalangga, may paghiliusa, hura ti hatred, ikaw banwa nga ginabatyag si imo kulingon, hura ka ti kaugot. Cleanse your heart sa love kang Ginoo, mga kibiyanan. Hura ikaw ti pagdamot, hura ikaw ti kaugot, mga pinalangga atong brabati. Kung nakasala tao kanimo, hay taana man lang karga workout ka perfection na with the help of God and not you. Ang importante nga ang aton ti sagsa kulingan. Ready nga mag-intindi, magpatawad makabiyanan, because ang kuon dagani hindi patawad gani Ginoo, taho pa hindi pa patawad, no? No? Ang palatandaan na patawad mo taho nga ti limpyo nga ito suon. Kung baga, may dyan ikaw peace. Bangga di ko dura ka lapakan, ura ka tingin mo nga sayod. May peace nga ginatawag ka, kung may peace ang imo mind, ang heart, dyan mo mapatyagan tutuod nga pinis. Mga pinangat ang pramati. Oras at pagpalagad, sinunong di mapilis, amora gid ang anang nga ginahambal, ka ginahandem para sa mga pumuloyo, kang banwa kang si Basti, bawa mo yan nami, balik nyo gid sa sanggunyan bayan. Kagatamyaw ka ninyo. Kang Merry Christmas gid sa tanan-tanan nga mga pumuloyo, kabanwa kang si Basti. Nailang ma-headline tanibla. Ano mga balita tanoy? Sa mga nagakriticize sa presidente, gintampigan ang presidente ni Isko Moreno. Si Isko Moreno nga kapadlagan man presidente. Una to ginbanata na ba yung mga kabiyanan si ang mga daw na igo na to si Lini, napuna puro kayo puna nasa presidente sa gobyerno natin sa ngayon. Ano nagawa nyo? Partido kayo lang naman nakikinabang dyan. Ginigo na si Lini Robredo na puro lang kuno puna sa gobyerno. Kanya nagambal si Isko Moreno, tawan taman ikakredito ang presidente sa pagpigbato na sa kampanya batok sa COVID. So, totoo laban, ragi kita nagkaangkan kang problema agad sa COVID, no? Iba galing nga developed countries to, surge sandauman, nagka-third wave. Daw, aros kraka, nagkaramatay manwa. Linibo sa sangkadlaw, no? Although nga tiginigo kita ragya, ka-COVID sa pungsod ko ni Isko Moreno, na manage ka atong gobyerno, nga masolbar dyan mga binasta nga nagkamay kag nag-alert level number 2 all over across the nations. Storyahan to dyan karon sa atin nga pagpangalagad sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang nga balita. Angat makabiyanan sa natabo nga pagbumbabla ka militar to sa Miagaw, no? Dito na to kiban nga may mga nagkaramatay ito, hay kaurihin na identify man. May mga nagkaramatay ito nga mga babae, kag may mga lamharan at pangidaran, no? Nga ang mga imata na kang urihin na gambal, ngayon nadura landyas nini.
Nadura lang sa toto, abinamon nag-obra lang, igumanan nag-intra rin gali mga kabyanan sa NPA. Ha? Nag-intra rin sa NPA mga kabyanan. Ha? Kung ka isa, kung kang iba, ano mabuol mo kung amorya banwang imo himuon? Nga mag-intra ikaw sa hublag? Na? Mga kabyanan. Ha? May dapat ikaw banwang bagay pamatian kang gobyerno kung bit-bit timo kang pusel. Istoryahan tadya karon sa ating pagbalagad kay may taga San Dimio to nga nag-intra sin patay Pedro Pilidona. No? May taga may auto nga babae naman ng 18 ang edad. Oh. Mo? Istoryahan tadya karon sa ating nga palatuntunan sa pihak nga bahin. No? na mayha kami gid kang taga Sibaste. Wanaw. Mangkot sa sarang nga taho. Nangaman mayor may kaso gali kag beket lango-lango kaso na parte sa kwarta bagay nga makwartahan banwang ginfile ka ng kaso grab. Tiyan mo gid lang ray kasok nimo kung intrahan mo tanam nga bagay nga makwartahan sa gobyerno in favor sa interes mo personal. Istoryahan tadya karon sa atan nga pagpangalagad mga kabyanan. Bao. Merry Christmas and Happy New Year gid halin sa aton maara mabuot tandes ka gwapo nga board member kang Norte Espiator ni Suike Kadyaw Palacios Jr. Basta Palacios ayos. Out. Ha, mga kabyanan. Oh. Halin kay Attorney SP Suike Palacios ang papanamyaw kang Merry Christmas kag Happy New Year gid sa kaninyo tanan-tanan. Si Bon Carlo Palacios, no, lamharan nga bata, tuyo na gid istorya kag manginbahin kang kauswagan, mayad nga pagpangalagad kag mayad nga panggobyerno sa banwa ka Kolasi, no? Diri committed, sincere kag willing na magpamati kaninyo sa pinakadlaw sa dalagan kang serbisyo publiko. No? Bata dyan ni Bong Palacios, makabiyanan. Okay. Gaymaos pagpalagad ta, ang Kionas Shawarma. Kanami kang shawarma dyan, ho? Ana dyan ni Printita, Nilang sumat. May baligya din nga tacos, do? May tacos din nga baligya. Kag may nachos, kag shawarma, no? Kabaligya man dyan, kabahaw, kung magmahaw ka mo lunch, kag dinner. Sa Kali 11. Kyo na shawarma resto house. Ni Parintita ni Store Iscarlan, no? Na, dyan ka mo agtogid kung magpamahaw mo. Kag gaymaman si Kagawad Maria Teresa Alolod Gonzales, kag Gonzales to sa barangay lang Potang, tanan nga grocery items, frozen foods, lakip mga kabyanan ang frozen foods, kag mga beer, whiskey, babarato dyan o, kompleto gid. Ang tuni mga kabyanan dyan sa barangay lang Potang, no? Kag amuman ang Ilas Bike Shop, gabaligya, tanan nga klase ka bisikleta, ang mga original nga bisikleta dyan na mabakal sa Ilas Bike Shop sa barangay Lamputang, Yapon. Si Valentin Yap Fortaleza, or Fortaleza Yap, among tagiya. Good morning, boss. Watching live from Valderrama. Pa-shout out lang, keep safe. Halin kay Deputy Chief of Police, Ronnie Hudikpa, kang barangay Bulwangan, Baldraman, Tikibaw. Tanaga kuhon kang nagagto ko to, boss, kampiyon gid ang Miracle Oil. Rakko gid ang naayad na, no? Amo gali na diyang nagabanhaw ka matagmatayon nga sapat basta mabanyusan kang mapainom ka buruhi.
Kaya ang ayam to, gintistingan na mapatay rin to, ginapamiyuan lang mapatay ba, o ginpainom na nabuhi, pagkaga, nagpasik, tituod, ang bulong niya, amoy kabanhaw, kung ano ipikto sa apat ra, amo man ipiktos taho, may to gani nga sa baldrama man to nga, gintaningan nila nanda, ba nung tatlo kadlaw lang ang tiner, mga kabianan, iura kakaon daw, ginaputos lamang kapanit, ay naman Diyos, kag nag-inom kami Miracle Oil, naglawid pakbuhin hasta nga kaurihito, hindi ako bangon gani kaurihito nga pagwara sa ospital. Kaurihita na lang sa kakaon kag nagulag-ulag ron. Bangad nga ti may edad rin man banwa, ti sa urihi nagnami manana kamatayon bisa napatay. Kainom lang Miracle Oil. Mga kabiyanan, oras sa atin nga pagpalagad, dahil lang may nag-chat na kagapon nga ginpiktura ng bata na nga grabe katul suyahon So, coordinate lang ako nakan kung ay nangayo ka po kami Miracle Oil kung after pirakadlaw maayad rin ako ko kag picturan mo man ay post sa social media nga nag-ayad imo bata taga barangay Halandoni ito mga pinalangga nga mga tagpramati doro ga query kanakan kung may promo ang Miracle Oil mo boss chief of police sa DICPA may buy one take one kita bilog ng ticket lad. No, ginlawag ko ra sa Boss Radio, no? Kaga-avail lang ang pira ka banwa. Buy one take one, so ang stock mo dyan, ibaligya mo lamang buy one take one. No, kag kunura ka stock, i-chat mo lang ako kay deliveran takaw, no? Bilog ra nga bulan ka Disyembre, buy one take one ang Romeng Antonios Miracle Oil tanan nga banwa province wide. Kag diya sa Kulasi, may ginabaligya ang mga outlet, buy one take one man ran. Kung magbakal ka mo, pero kung swerte ka mo, kung diyan ka mo gauli sa amorang barangay, kag may promota, kag may panagtag, mas mahiyadgid. Dali lang. Sa Tagabatbatan, may stock dyan, no? Ngagin bilin ta kay Parinti Margie Alcasarin, kag Parinti Taberni Alcasarin, nagyas poblasyon. Kung nakatabok ka mo, pwede ka mo gid makangayo ka stock nako ra magamitan nyo bisa pa nakit lawas nyo effective kay Parinti Bernie Alcasarin Tagabatbatan. Okay oras sa pagparagad alas 8:29 mga kabyanan may nag-text naman believe gid man kog Miracle Oil kita mo taho talaga hambal nga nami ang epekto. Bakit di ako? Bisan pangagtunan nyo ng mga tao, no? Sige. Mga kabyanan, si Maisyo Tablao, kay rigto sa San Remio, kundi may resort rigto si Ed Dinosta. May resort rigto si Vice Governor Ed Dinosta. Ang problema katao to sa aningalan, mga kabyanan, tubigid sa aningalan kay man ti pinakaputok-putokan dak bukid mo. Pero ang kuunta, kung tubig kinanglan kaningalan mangin bastanterya kung rigto magbaal sa may barangay bulan-bulan kay may source ako rigto kauna ginbual pagto sa baryo water system project pagtos barangay bulan-bulan, no? Grabe ang tubig, no? Grabe ang tubig. Kung rigto rin mabuol daraan sa lingalan bastante gid. Mga pinalangga nga mga tagparamati, no? Bastante gid. Tiamo gid lang turaban ang source nga pwede daraan sa aningalan. Ang ginbulaan ko ka source kay man may project ako nga 2 million ko ng water system sa barangay bulan-bulan dito ang source nga nami sa dalam kang bato nga bukid, no? May sili pa nito ka uli sa source na mo. Now, mga kabyanan, bay kung ang source kang tubig magto sa ningalan kung diin ang daging buol, no? Basta may kasaladran. Ang aton bati, mga kabyanan, no? Kag sa suno sa mga pumuloyo, nga rigyan sa
aning alan, may ginimplement si Dinosta, si Vice Governor Dinosta nga water system nga makabenepisyo kag masupply ka tubig sa barangay ning alan. No? Ang problema kay ang tubig, kunita naman kontraktor, ang tubig laban ginabutang na dyan kag nagaagi sa ana nga lote. Kasi doon ang source bakit di bastante ninit lang iti pero kung laban pagagto sa imulote dapat may sakripisyo ti mong hindi mo na ipagsaypunon pagto sa imulote ay negosyo ta na imuran mga kabyanan. Kaiba nga mga pisto negosyo dyan uraman ta na ti source nga ginabuol halin sa ana ka baryo nga linya. Kaya na una, kung anak government riya, unahan mo anay ang mga residente kang baryo, suplayan kang tubig, mga kabyanan. Ang reklamo sa barangay Aningalan, na si Dinosta nagpapropose, mapabutang ka project, i-finance ka provincial government, ginimo. Tana man nag-implement because as public official kag the public o kon provincial official tana man nagkontra pagduman ka project ang tubig rigyan man nag-agi sa naluti kag tana man number 1 nagapulos. Tiyang pamangkot karon mga pinalangga nga matag paramati di inregya ang supreme sacrifice mga kabyanan. Kung amodya ang mga mentalidad ka mga nagapungko nga hindi sanda ka sakripisyo kang anda koglingan ginapasiguro nanda nga mauna pakuglingan da kumparar sa mga pumuloyo. Mga pinanggata pramati. Una handa ang anda anay banwa nga mga interes. Personal interest para sa interest ka pumuloy. Ang tubig no'y kinanglanan na kataho, tiwanan mo. Gusto mo makita ka nga. Daw haros maka sagab ang iba. Gagaway ka na supply tubig, imot na. Pralapaw tubig to gagi si Muruti. Kaya nori ang mga kabyanan? Ano rin ang mga kabyanan? Diyaw? Ano diyang problema? Mga pinalangga at pramati, palakas-lakas lamang ron. Kung kang taga Ningalan to, mapati kami kay Dinosta, kung ipagnan na yung tubod ka tubig nga agi sa analote, sa resort, para kadiritso ang tubig sa baryo, kag makapulos una ang mga pumuluyo. Pati kami karang para tanas pumuloyo pero kon ang anak ka pumuloyo agi na sa analote kag resort ti beket mayadi antos tamon tanat na okay lang. Paki announce boss ang scholar naman boss December dan waragi hapon how from unknown person lang wara gihapon balita boss. Ang scholar may dyan pang ura matauhaw mga kabyanan. Okay. Mabalik ako sa diligid lamang magbuhay sa atin nga pagpangalagad pagkalipas lamang banwa kay pira ka importante nga mga pahibalo palihog mga kabyanan standby. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitro, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada
Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sa hatlo kayabo. Sus, nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron tablet. Amo gani partner nga dapat magtumargid sang Vitron tablet. Kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants. Ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Life Extension Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang Business Development Officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Kag para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Mga pet lovers, kabalo ba kamo kung ano ang epekto sa lysine sa inyong mga alaga ang idot kag kuring? Ang lysine makabulig absorb sang calcium nahalin sa ginakaon sang aton nga mga alaga nga in effect makahatag kapag-on sa mga tulan kag muscles. Ini anti-stressing nga makabulig revitalize kag focus ang aton nga mga alaga din makita naton sila nga alerto kag pagsik. Ang zinc sulfate kag ferro sulfate nagabulig boost sa ila immune system, magpalayo sa iron deficiency kag sakit nga anemia. Initanan upod sa vitamin A, retinol, vitamin C, D3 kag B-complex ara na sa King's Vitapet Multivitamins Plus Minerals. Simple lamang gamiton para sa adult nga mga kuring, hatagan lamang sa 2 to 3 ml o isa ka kutsara sa King's Vitapet Multivitamins Plus Minerals kag para sa mga ido 4 to 5 ml o isa ka kutsara kag ihatag ini adlaw-adlaw. Hatagi sang maayo kapag palangga ang aton nga mga ido kag kuring, paagi sa paghatag sa ila sa pinakamaayo nga bitamina ang King's Vitapet Multivitamins Plus Minerals kag karon mabakal na sa tanan nga pet shop kag agri-vet store sa inyong lugar. Ari na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Ako si Jim. Bilang estudyante, sako kag pressured ako kada adlaw. Naganubo ang akon enerhiya tungod kulang sa nutrisyon kag vitamin. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagpagsik kag nag-uptick ang akon memorya. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Si ex-kapitan na Magsiko sa Bitad Tensor, mga kabiyanan, good morning, himaw sana asawa. Kay kahapon, nagyan ako sa Palawan Pawn Shop, sa sa Colasi, gasakay sa tricycle. Daw hindi nakamaan kung ano, kung bugnohon ako kung hindi. Ha? Pero pag makutanay, sanda. Na si Ruming ha? Si Ruming ha? Ano man si Ruming ha? Namangkot kita na ng asawa. Sir, ikaw si Ruming? Ako ko, Paniligagto, sanda. Na, kami gali, ako gali si ex-kapitan na Magsiko, Kabitad Tensor. Na, gali, kau gali tay. Oh, nabirmik-migap mati, nimon. Masyar bla to ay makapangapik-apita na namian taman knimogid. Tapos nagambal na aparente namon si ex-kapitan Jimny nga Magsiko sa Bitadton Norte na. Oh, galoy. Good morning lang ninyo Isa ka lang makubaga. Mga pinalangga ta para mati. Kay Jimny dyan, good morning, sir. Kay Father Giselle Bulagaw. Father, mahapit lang ta kanyang nimo kung katayin ko, walang mo to saka, di ko mga mga pinalangga, nga mga taparamati. Kay Charis Joso Malakad, iski chairman Kabitad Tensor, good morning. Kag kay Kagawad Yap, dyan sa Bitad Tensor, good morning. Bugto dyan at si Yap, no? Mga kabiyanan. Kag kay Mani nga Magbanwa. Kag mga parinti dyan, may mga Antonio dyan sa may Baringyaw, kag sa barangay Bitad Tensor mismo, no? Sa sitio Baringyaw niyan na nalin niya na sa Saldi, may mga Antonio man niya na sanda nga may nagauruli dyan mga kabiyanan.
ay schedule talang one time mga distribution ka Miracle Oil dyan ninyo Kagi announce ko laman gali ay man mo budlay magsara-sara tipon taho mo. Ha? Ngagtunan mo mataho budlay. Medyo maka-spend kagid kang time nga medyo mahal no. Sara-sarahan mo. Ajay sa mga taga-Bagakay ang kulang blatong ora ma-distribute kay kinulang sa Lunes ha. Lunes mga tapos programa ta or mga 10 o'clock Sa Lunes ang wara mataw mga kabyanan nga sa lista ni Kagawad Jenny Joy Ragot sa Lunes itawan kamo balik kerjaan sa barangay Bagakay. Gaimaw sa pagpalaganta si future mayor kang Barbasa Bobby Nicor. Si future mayor Bobby Nicor nagakoon padayunon ang kauswagan sa banwa kang Barbasa no? Mga pilanggang at pramati. Man mo, si si President Bobby Nicor, pwerte ka ara, approachable, kag nagatamad gid ka problema ka mga kabaranggayan ko muta na si President. So, ang kuon dyan sa Barbasa, daw ura naman banwat problema, daw amor laman gid dyan mga pungko, gurong mayor. Si SB member ramin ni Cesario, incumbent SB, may pagulikid gid sa mga pumuloyo na sa banwa ka Barbasa, no? Na. Mga kabyanan, gaimaw man sa pagpangalagad ta, ang diyang, si SB Papa Mike, Felber Medina, kabanwa kang, Tibyaw. Rayo pa, mabinugnuhon, pirmi gayom yohom kag mabinuligan labaw sa tanan. Kagamuman si SB member Bibok Walden Lim. Katibyaw ang gusto ni Bibok may mayad nga panggobyerno kag transparency ang matabo sa may gobyerno sa banwa kang Tibyaw. Gaimaw sa pagpaglakad ta ang Evergreen Herbal Capsule. Amo danoy ang ginarekomendar nga kapsula. Ang Evergreen Herbal Capsule. Hindi gid kamo magblatian kung Evergreen Herbal Capsule ang inyo gamiton. Why? Ang tanan nga sobras lawas ginabuhinan, toxic ramong sobra nga sugar, salt, creatinine, uric acid, fats, kag iban pablatian agyan nyo kag ma-stroke pak mo kung sobra ang sugar kag salt lawas nyo. Ma-stroke pa mo. Diba, si kung mapiang ka mo, kung hindi mo kulang, surihe. Hinanglan to maran yung kay Evergreen. Kagatanan nga kulang sa lawas. Nga ginagamit kang atan different parts of our body, no? I-supplement na ra, kay kung kulang man vitamins, gareklamo manabanwang parts sa body, nga kulang tanat garamiton. Ti ginadugangan ra kang Evergreen Herbal Capsule. So bakal ka mo ron ka Evergreen Herbal Capsule. Ganami pagidang inyo man nga resistensya. Nga imaw ang Omni Regias Kulasi, kabaligatan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato, no? Ang stocks da direct tagid halin sa may Metro Manila. Gaimaw man sa pagpalagad ta, mga kabyanan, no? Mga kabyanan, gaimaw sa pagpalagad ta, ang diyang RL Cycle Parts. Ang RL Cycle Parts, kabriga, spare parts ng mga motor, original lang ang mga spare parts, may ayo pa, dyan sa daan nga bulangan sa Halandoni. Na, kag amuman, kung magpakidaan ta natin nyo kang motorsiklo nyo, agto kamo sa Pretia, Motorcycle Repair Shop, ni Edwin, kag diri kami kulisyo, no? Na, kag sa ingad naman dyan, ang Waysam Electronics ga repair ga kid-an ka mga washing machine nyo, TV nyo, kag mga stereo, kag iban pa nga appliances.
Kag sa nga naman mga kabyanan, kang jang sementeryo, yan ang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center. Kung wala ka ramig ref nyo kag aircon nyo, ipakidaan yan sa Papindo. Oras sa nga pagpakalagad alas 8:47 sa atin nga palatuntunan. Baw, kung gusto nyo noy nami nga Christmas lights, baw kabi grabe ang sa Banwa kang bugasong. Mabalik taman magto ko blas bugas. Malagaw mi blak sa bugasong. Sa Sunlove Festival na nanda. Kabi inoy nag-agi ko kay halin ko sa San Jose. Mga kabyanan, hay namista ko sa barangay burok-burok sa tiya ko kay maning alien nga dilima. Inawidan ako bi ito raka nga handa na gani. Mauna ko gabi ura taken ka pagabi uli. Bay uli taken gikran. Hindi man ko magtiner kran ura man gid ko kay inom, ha? Mga kabyanan. Ti sige kaon lang ibisyo ko, no? Now, amakon ti mo nga halin sa bilison, krako na sarakyan mga motor nga gairingaw-ingaw las karsada. Di magtudya ko sa bugasong di mo. Pag abot mo Banwa sa likuan, kung pasulod ka sa bugasong halin ka sa south, puro nandra Banwa mga sarakyan ka parking ay hindi ka parking sa Banwa. No? Pag abot mo sa tubangnan kang plaza, adirigyan ta na tao nga daw guyom lang mga pilangga ta pramati mo. Sa tubangnan simbahan kang saada simbahan kaga mamugasig ang laman yan day gatubang nay simbahan kaga ang plaza. Ura ko ti agyan mga kabyanan, ura ka ti agyan bangad buta-buta kang tao ang bilog nga Banwa kang bugasong kabi tinder ka agi sa rakyan mga kabyanan kay nag-agi tatukbi abi kung na naligpit ka guma kung sa katawa hindi ka halin mga kabyanan, ay sila batuan mo, hindi nakbati. Hura ka tiagyan mo. Ha? Abi ko naligpit ko, ay nag-atras pa ko, hindi kalintawi man. Ang sinilas na nilalapakan, kaguma ko sa una. Atras ko eh. Tingnan yung pahalin, kung ka ba polis, pabinit na mo may mga sarakyan, garagi, back and forth, alis norte, kaga, alin sa sur. No? Na ako ni nakalampuwas ko sa Banwa, ura pa kabi ito gin switch on ang mga lights na nato. Halin ruman ta na pagwa ko bugasong panorte. Sugalaw mo ruman ta na mga sarakyan nga halin ruman sa lawaan nga sobra ruman krako. Ha? Kung gina-observe pa Banwa ang health protocol, kay ura pa man dura gid ang minimum health protocol. Di bladyan gyapon. Rigto sa bugasong gabi ura ron ti health protocol nga ginasunod. Hamaken mo nga neck to neck, mga shoulder to shoulder ang dekdekanay tao kapon sa plaza mo. Kag skarsada. Kon ko dali lang. Ay balikan tananaman ko ron sa biing Banwa ka bugasong maturok na to kang anda nga mga Christmas lights kay mati ko daw nami pa kuno Banwa. Oy Mayor Jeremy ko daw nami pa kuno bugasong sa Barbasa. Ati nami man ang Barbasa pro ti ura ko pakita ka bugasong no. Ha? San o tanana ka kulase. Ha? Makita mo gid nga buhay na buhay Banwa nga Banwa kon may mga Christmas lights. Kang makita mo gid ang espiritu kang Pasko may lagawan ka man. Prote kon ikaw taga ibang Banwa magtukos bugasong bo ko rayo man kunaling kas klase kag ibang Banwa tibyaw kalin. Tingnan lan mo gid magtao ka time gid magmotor ka sarakyan ka basi may talit may uran may tunog. Mga pilangga ta para mati kon motor ka lang bruti dapat jacket mo kalogid. Na bruti sino ko tawas ko may lugar pa sa rakyan ko. Ha? Ay malagaw tato sa bugasong oh.
na ha? O te amo ra banwa. O si Migo Amay Magari, good morning. Si Migo Amay Magari masunod ni SB ka banwa ka bugasong. Mati ko ma-withdraw ka, hindi paglangulang-uhay, withdraw ti mo nga manok daog ka rin, ha? Diyan sa mga barangay, Black Bugasong, mga along the shoreline, kaya bisan dyan sa barangay sa Ragusa, nakaraka ka pamati dyan ka radyo natin kulasi, pertik tunog radyo natin kulasi dyan sa Bugasong. Porque ang the whole banwa kang Bugasong, listenership sa nakaraka Boss Radio. Mga kabianan ka natin, magyapon sa nagmati, magprograma ta sa Boss Radio. Ang diyang banwa, bilog nga banwa kang Bugasong. Balik na banwa sa ating nga pagpangalagan. No? Kahapon, rako it reaksyon. No? Gapamangkot mga tao na nangamon mayor kagang bak gali namon diya may mga kaso gali kung may kaso sa ombudsman te ang sabat te amora nagwa sa radyo mo ginpailan gigli sanda ka kaso ti may dyan iba nga ti sarabten nat naray nag-imo sala laban ang baltaho manan nyo ko no hindi may kamapailan ka kaso kura kunura kawag di ginimo nga sala tuod man pailan ti mo kaso blara ko no sakto lang ni imo mo. Kaya ang kaso pag in-file ni mo, ang rang party pa sa mga conflict of interest lang nga opisyal kag banwa, dahil mo pati mo kakmalamalahan personal diyan sa may ay abay mo pa negosyo mo personal nga negosyo mo sa pangimanwa mo. Saralang mapaswab nga nag-attend sa Sanlab. Saralang mapaswab nga nag-attend sa Sanlab kabii kag magpositive sa COVID, makwarantin tanan boss. Ha? Ko kag paano da i-detect kay wara it logbook, just asking. Na. Amo ra gani problema kung may may positive pa kamo dyan sa Bugasong ura. Garinti mga kabiyanan ura mo ti control taho kapon kabi urat control. Kung may nagpositive lang sara, butang ko urat positive sa Bugasong. Ha? Ang taga-ibang banwat na bay kag hindi mo man tumamanaan kung may mga nagpositive, may positive to nagdirnapon. Di kung may positive lang sara to, Justus Maria. Ayawan ling inulo mo banwa ka contract tracing. Kay wara ti crowd control. Wara ti crowd control. Kung na video kag kun may documentation kamo about sa karaka ka tao kabiing nga daw guyom lang bisas karsada. Sus, Maria Josep. Ha? Klaro tot na nga violation pagyapon kag natawag nga health protocol. Mga kabyanan. Wala taga koon nga hindi ta magselebra ka celebration ta. Garing ang punto mo niyang bagay nga kinanglan gid man raad banwa gin planuhan. Kay kung pabayaan mo na ang crowd yak diya magdugok, ti madugok kid lang diya. Mga kabyanan. Nobody cares. No ora no. Why gid? Why gid ti announce o kunti statement or opinion or announcement from sa diin kung sino man any of their public officials nga koon nga pero may kartulas na karasbilog banwa nga observe minimum health protocol pero diin tutok biin natabo ang ginakampanyan nyo sa taho nga observe minimum health protocol. Ha? Kung artisanak ninyo, kabiin na kuon ko ito nga, observe health protocol. Siguro ang naturak nyo kabiin, siguro nga sinoblak naman diya sa mga opisyal makahambal sa microphone because if we will going to grab the opportunity, it is advantageous for us nga makahambal kang sa microphone because tanan tahog biis Bugasong daw rigto mo pati ibang banwa.
Ha? Kag bangin public issue dyan makabiyanan ang karnabo, bis mo gasong. Raan makabiyanan, no? Ginpasadlab nyo lang ang sulo dyan without inviting taong magdugok. Ha? Dapat nag-announce ka mo sa bus radio na hindi anay ka mo mag-agto sa pag-umpisa kang switch on. Amat-amat lang ka mo dugok. Ha? Gaimaw mga kabiyanan, ang Mel San Paul, Internet Cafe at tubang kang Shiny Star. Kung gusto nyo serbisyo magpaputokapin, coding scanning laminate abay mag-payday, dyan ka mo agto. Gaimaw man sa pagpalagad ang Sign Race, Advertising Incorporated. Sa may sentro poblasyon, tanan nga printing materials, dyan nyo ipaprint like tarpaulin. Bobby Polinar, amo ang manager. Amo man ang Carl's Agribet Supply sa atubang kang Antico. Kung gusto nyo, magbakal ka feeds ka baboy, bimig, pilmiko, excel, aplan kag iban pa, dyan ka mo banwa agto. Kag mga bubod ka manok, kag magpamatsoy, kung kapila ka mo sa Antico. Kag dyan sa Sibasti, may sangasanda dyan sa poblasyon, Carl's Agribet Supply man, ang aran. Ginapragyaan ni Carl Noel Buaya. Si Migo Tamat Ungon, kang Gmat Auto Repair Shop ang Talyerda, dyan sa Sentro Norte ho. Dyan ka mo pakidaan kung may mga problema ang inyo sarakyan. Eksperto nga mekaniko, si Matt Ungon. No? Kag kung magbakal ka mo kang insurance, stronghold ang baklan nyo dyan kay ng Susan Tamba. Kag sinang Susan Tamba, kabaligya dyan kag simento, hollow blocks, kag baras. I-deliver gid ninyo sa likod kang Motor Star Display Center ang pisto. Gaimaw sa pagpalagad ta ang Mr. Donut sa crossing dyan ho kang highway crossing bla tubang bla kang Mercury Drug. May Mr. Donut dyan raw nga dyan suuyon nyo lang ang sarakyan, ang karsada pa Alojado Street. Diretso gira pa Mr. Donut. Diyan ka mo bakal ka donut, noy. No need na ka mo magto sa Robinson kag sa San Jose, no? Kag tapos may paramawan man dyan skilid na. Ura pa man mag-open pero bantahin nyo bla mga lawas ka baka dyan masagamsaman. Julius Paint Trading, kung gusto nyo makabiyanan magsagamsam, kung magsagamsam, ura na sagamsaman, pintam. Julius Paint Trading, kung gusto nyo magpapinta, kang inyo balay, dyan mga high quality ka pinta, noy. High quality nga pinta, mabakal. Kag tapos, idyan si Migo Julio, sagad-sagad magtimpla ka pinta, kung ano pinta nga kolor, ipintas balay nyo. Tumandak Marketing sa Barangay Sentro Norte, Kulasi, ni Mr. and Mrs. Lunibic Picasso. Basta Tumandak Marketing, tanan masineres, gamit sa mga mapangisda, mga generators, dyan mabakal gid na. Si former Mayor Kasibaste, Bantog, Baruna, mga kabyanan, no? Naga-kuon, palangga na kamo taga Sibaste. Diyan ang alangangay nga serbisyo rat nilian. Diyan ang peaceful kag freedom. Amo diyang mayor guro nga wara tanan nagabuhi istorya sakit, ora ka panampa, ora pakita 45. Da wara ko tignagadlukan. Kung magulag-ulag ka sa banwa ka Sibaste. No? Tikon ka taga Sibaste, ibalik si Bantog. Si Bantog tanan nagapanamyaw ninyo Merry Christmas kag Happy New Year kaninyo nga mga palangga ng mga pumuloyo sa banwa kang Sibaste. Palangga kamo ni Bantog, Baruna na ipabilin ang katawhayan kag freedom sa banwa ka Sibaste, no? Diay may comment sa bugasong na tabokbi. Ang ginpasalad da boss, mga fully vaccinated man ang problema lang
ang hindi vaccinated sa guwa nga kon daw mga guyom. Totoo na. Ang ginapasulod na sa plaza, mga fully vaccinated. Garanti, sinutok to, paano naman anto nga vaccinated to tanan. Yang sasagwa, tana. Ha? Hay bisan sinulang tao to, makaagto dyan sa Tubangnan Plaza. Di ba? Bow, kung may positive lang to ka COVID sa bugasong gabi eh. Rakaraker, nagrelatnan, kag problema ni Migo Amay kung paano dahil contact tracing. Ha? Ha? 27 Batsoyan ang restaurant located sa Sentro Norte, Colas Antique sa Punta Siwol. Ha? Ginaplagyan ni Nini to alulod yung kamuman pamahaw mga kabyanan. Okay. Si SB Julay di Makutak nagakoon serbisyuhan na kamo no? Sa ano oras uguon nyo reglado okay? No? Amo man si SB Mami Pilar alo silha tandas mag-imor nan sadya kag padayon no ng serbisyo na ni Boy Larry no? Alo silha si SB Boy Ala Alarcon may kabalakagid sa mga pumuluyo kag mabinugnoon kag mabinuligan. Grand Bakiro, ang Grand Bakiro napahamtang Jabanwa sa may barangay Kamansihan. Kula si Antique, Unwind Kamutos, Grand Bakiro, matawhay nga lugar. Mga kabyanan nyo, ang balita ta, ang party sa dalagan ka politika, no? Rugya sa probinsya kang Antique, mga kabyanan. Ang dalagan politika, surok isip, ang tawag nga linyahanay, no? Gaikis, noy. Gaikis. Rugya sa Kulasi, may dyan nga kadyaw ang gobernador da, Congressman da Paulo, no? May dyan ran. May dyan man nga Pidelicio Paulo. May dyan man nga Paulo Pidelicio. No? May dyan pero dura galagaw dyan Pidelicio ura ge ura no? Ura dyan nagala daw na patihan nagyan sa Kulasi kawabi kag daw hindi Kulasi kuno magsunod sa linyahanay although nga murang linya nga kadyaw laka ang grupo katao nga naga darar kaya nga kadyaw amura mga pinarangga nga mga tagpramati kaya nga anda hambal hindi taman kakilala kay Ligarda period. Mga kabyanan kagwaay mikmaan kaana abilidad okay lang kung si Lorin. Pero kung si Lorin may baklas pa gani. Bangad sa pabaya, blang nan mo, isang diin nga ang gulo kakabuhi. Kinanglan ta na makita nga bagkan kat baya. Agad maprubahan nga bagkan kat pabaya. Obligado ikaw, may concern ikaw, may pagpalangga ikaw. Demonstration na katanan Makita nga sa tanan nga oras, rigyan ikaw. Hirigyan gid ikaw. Ginapunuan mo ang imo banwa obligasyon. Rigyan ikaw sa oras ka kinanglan ka katao. Rigyan ikaw, nagaabot ikaw, nagaagto ikaw, ginagtulan mo tanda. Rigyan, hindi kuon nga tawag lang. Ay, dali. Kung gapatit ninyo sa tawag lang, gapatit ninyo sa istorya lang, kung gapati ka mo pinagis tatpulin nga palangga ko kamo, sa text nga palangga ko kamo, palangga ko ikaw, sa kung ano, o kung labi nagi kung gapatit ninyo nga, na-attract niyo kay Lorin ay nami itsura na gwapa. Kung single pa dyan nami dyan ubiyahon o kung ubiyahon. Inyo tara na abaoran, no? Ay man ang tawag tanang pagpalangga, no? Kung dyan ikaw permi, ha? Kung ginahimo mo gidman gid ang imo buruhatan, maasahan ikaw kung oras ikaw hambalan nga hali, agto dya. Kinanglan ka namon, may problema kami, arakaw. Amot. Tarang matutuod nga demonstration kang concern, kag pagpalangga, mga biyanan. Garinti,
Ha? Although nga tinda, hindi man na mag-perfect, kay mga bagay man kisa nga baklas, kag may mga problema, kag hindi. May andaman tawag ni mo nga, si amo to, nami ta na to. Kaya man masahan mo na to. Obligado to, responsable. Wala ti problema ti mo to. Wala ta na to kakulang kang ana nga serbisyo, wala ta na to nagakulang kang ana nga tanan-tanan. Ang mga pinalanggat na matinatapan to, obligado, tanan-tanan. Pero kung hasta latimo sa hambal, hasta latimo sa tarpaulin, hasta likaw sa tawag, hasta likaw sa text nga plangga mo, ay, maanta na. Kuwertat nahon mga biyanan.